The Darangan is an epic chant associated with the Maranao. Buhay, kamatayan, panunuyo at pagmamahal ay ilan lamang sa mga kwentong napapaloob dito. Are inaw nandidong kuwarano ni anarampay na. Ang Darangan ay galing sa salitang darang, which means to narrate in the form of a song or chant, and is the longest surviving epic poetry in the Philippines. Parang ano unang koro. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu, Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras na rin mahigala sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 9:05 na sa kabuntagon. Maayong buntag ka natong tanan and welcome diri sa taong tulumanon. Ang programa, ang Government Online mga higala. Line usap kitang adlaw nga mga higala ng Biyernes mga higala. Pizza 8 na sa bulan sa Marso tuig 2024. Ubanin ko kanina sa itong programa, kutob kita alas 9:55 sa buntag. Dili lamang sa inyo esasyon ng DYMR, Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot itong Sibya sa Kabisayan ug Mindanao. Lakip na ang mga naka-tune in mga higala no sa tuwa usab nga pagpanagsibya karong buntaga pinaagi sa duha nato ka online platforms, ang atong YouTube channel ug ingin man ang sa atong Facebook page. Kamusta man ang inyong pagmatamo, paghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa inyong panglawas ug ganapon mo kanunay sa maayong kahintang ning adlaw mga higala TGIF. Thank God it's Friday mga higala ug among panghinaot no nga anaapod mo mga higala sa kining kaning kapiskay kamaya sa inyo hausab nga mga mga higala kahintang despite all the challenges matud pa no padayon gihapon ang ato ang pagpanagsibya mga higala, and of course padayon ato pakigbisog sa matag adlaw. And as you have observed kaganiha sa programa ni Miss Angie no, ang iyahang gisuot is purple, and then ako since wala may masud ako nga purple nga akong uniform mga higala no, kay medyo ni kuan na healthy matagamay mga higala ang ato ang kuan accent nasa type purple mga higala because it's Friday and of course it's the month of March. We're celebrating mga higala the National Women's Month mga higala karong bulan na, and ang atwa usab nga International Women's Day today March 8 mga higala. So sa kani ka historical event mga higala nga diin ang kuan mga higala no ma-trace back pa to the early 20th century ang history sa pag-organize sa efforts of women mga higala. So between 1909 matud pa and 1911 ang working women in the United States united under the National Women's Trade Union League and other groups protested against low wages, lack of protective legislation, and harsh working conditions mga higala. Hinungdan nga kita sad mga higala no diri sa ato since it's Women's Month, so every Friday mga higala it's dedicated mga higala to wearing purple mga higala. Kay matud pa no, we are celebrating justice, dignity, and gender equality sa bulan usab mga higala sa Marso mga higala. So muna ay makahibong if nami mga purple accent or
mismo no kaning purple nga mga shirts or amo ang blazer nga sulubon or unsa pa na diha ang inyong makit-an sa mong live no ilabi na sa kaning mga anchors na mahigala because we are celebrating womanhood mahigala, Women's Month mahigala karong Marso tuig 2024. And speaking of women mga hingala no, karong buntaga atong makauban karong taud-taud mahingala ang usa sa mga inilang babay nga leader dinhi usab sa atua sa Cebu mahigala. And of course no, she was best known during the time sa COVID-19 pandemic as a spokesperson of the Department of Health Central Visayas Center for Health Development. Siya to ang kada adlaw or kada semana ba to or twice a week siya maghatag og briefing kalabot sa sitwasyon sa COVID-19 dinhi specifically for Central Visayas. It's none other than Dr. Mary Jean Loreche. Karong taud-taud ato siya makauban mahigala kay doon na siya bag-ong tahas no. So aside from being a capital consultant on health and other matters mahigala on public health din sa Kapitolyo mahigala no, si Dr. Loreche was I think that was last year man to mahigala nung nabalita po din nato she was chosen mahigala as head sa National Commission on Senior Citizens for Western and Central Visayas mahigala. So tiaw mo na dako na og role si Dr. Loreche mahigala no alang usab sa pag-push sa mga welfare and siguro kaning katungod and programs and projects for our senior citizens mahigala. And thankfully nitando siya nga kuan mahigala no pa-interview karong buntag mahigala human nato siya na hinabi kagahapong adlaw. So atong pag-aabuton karong taud-taud ato niya makauban si Dr. Loreche mahigala. Di lang pud nato siya kaning ikip longer sa tong linya sa later kay doon na pa po din siya meeting no with Ormoc Mayor Lucy Torres mahigala by 10 a.m. man siguro to giingon ni Doc sa ato kagahapon mahigala. So muna mahigala na ato alang unyang paabuton no ang reply or sorry ang kuan kaning pag establisher nato sa linya sa koneksyon kang Dr. Mary Jean Loreche nga nanagyud diri sa ato ang linya live mga higala karon ang atong head mahigala sa National Commission on Senior or for Senior Citizens dinhi sa Western and Central Visayas, Dr. Mary Jean Loreche. Happy Women's Month first and foremost, Dr. Loreche, and congratulations Doc sa imong bag-o nga tahas. Yes, happy Women's Month kita, no? So, mabuhay ang lahat ng mga kababaihan sa buong mundo. Yes, Doc. Ug mabuhay pod ka, Doc. Kay daghan jud kag contribution as a woman, Doc, no? Dinhi sa atong society, not just in public health, Doc. Yes, that's true. And thank you kayo, no, na inyo kong tagaan og panahon. So, we would be able to inform our senior citizens no on the benefits on unsay ilahang dapat what to expect in the coming days and months. Yes, Doc. Sige, Doc, we'd like to ask, Doc, alang sa kanto mga not familiar, Doc, unsa man ni National Commission for us or on senior citizens and what does it do, Doc? Yes, thank you kaayo. Bag-o man gud ni siya nga agency gi-create by law adtong 2018 signed into law. And ang tumong niya is really so that a very specific agency can focus on the needs of the senior citizens. Kung atong tan-awon, naman kita yung mga ahensya, no, that will focus on children and women sa ato akong mga persons with disabilities, no, and including even the healthcare workers na kita yung mga agencies niya. Yes, but apparently, napabayaan ang sector for the senior citizens, which comprises a huge chunk of our population, and we are worried na kung dili kami siya matanaw nato o mapreparahan, and considering that the Philippines is an aging population, ang commission, hindi mo na siya for that particular purpose.
Yes, Doc. And I understand, Doc, doon na ni mga matawag ba ni Doc na regional offices ang ato apong National Commission of Senior Citizens? Yes, there are actually clustered regions currently, no? Ibig sabihin ng clustered regions, although kami nga mga commissioners is national in scope, we have very specific identified regions. Mine is cluster 4, which is region 6 and 7. So, anaa kita regional office karon na din sa IBP, no, sa Integrated Bar of the Philippines na building sa sulod sa Capitol grounds, no, and we want to thank and appreciate the Governor Glenn Garcia, for allowing us to take office there. So, ang Commissioner's Office, anaa Kauban sa ato ang regional office there. Yes, Doc. And of course, Doc, what are the programs, Doc, what are the programs and projects currently being handled by our National Commission of Senior Citizens? Nakita 9 ka-core programs sa national, but I would like to focus only on 2. Ang kaning ato ang tawag ug ato ang wellness and health, no, and emergency response sa ato ang mga senior citizens ug ang kaning atong sikat na or atong livelihood program para makakontribute to nation building. Pero ang very good thing here is sa ako ang cluster 4, nakita'y gusto nga flagship na programa mo ni ang atong gitawag SC3C or Senior Citizens Community Care Centers. Mo ni siya ang pinatutukan karon, no, para mo na ang niya kita sa Ormoc para tabangan po sila kung nila nga ma-set up kani siya. Then ang center will actually be a one-stop shop for senior citizens. Ang ilang wellness and health, na din ang check-up, na ang paghatag sa tambal, na din ang para training, no, para sa ato ang mga ginatawag og livelihood programs, ang ato ang socialization para kanang atong part sa ato ang paghatag o tagad nga kinahanglan dahil mag-marites dahil ang atong mga senior citizens para dali sila nga mag-deteriorate ang ilang cognitive, no, or ang ilang gitawag nila nga mag-dementia ang atong mga kaubanan. Yes, Doc. So, kaning programa nga Senior Citizens Community Care Center, Doc, existing po ni ba, we'll talk about diri sa Cebu province specifically, Doc? Yes, actually, atuan na nga cluster ang naghimuan niya na anay upcoming launching atong himuon ka na sa Mualboal. We have identified very specific areas kay ipilot na to nga kung kani siya maayo kaayo ang dagan niya, then it can be duplicated all over the country. Yes, Doc. May we ask, Doc, why specifically ang Mualboal ato napili? Tungod kay naa naman gud siya existing senior citizen center. Ang balaod nagsulti nga ang LGU dapat na senior citizen center. But apparently, dili tanan nakasunod ni ani niya. Ikaduha, wala kayo na tagalog-tagad. Unsa gyud dapat ang mga programa nga ibutang ni ana niya. So si Mayor Ting, no, very very proactive as a mayor, is a senior citizen. And mao na nga pagbisita nato na naman jud in existence ang iyang center, pero wala pa nakasulod ang mga programa. And he is most welcoming, no, nga ato ang himuon na pilot area for the entire Cebu ang sa Mualboal. How many mga gitan-aw na to, Doc, beneficiaries are we looking at din sa Mualboal, Doc? Tanan nga senior citizens, no, they can actually access, they can actually avail of all the activities na pagahimuon din ha. And as a matter of fact, ato lang gustong hitahibalo sa tanan, na kani siya will be actually spearheaded by OSCA. Atong i-empower ang atong mga OSCA heads na sila ani niya ang magpadagan kauban sa atong mga medical health officers, no, either sa rural health center, municipal health center, or provincial health officers nato. Kaya sila tanan will have to coordinate and collaborate para ang tanang programa para sa seniors can be made available. Prior to the launching, Doc, doon na ba'y mahitabo nga mga signing, tali ani sa LGU and ato ang commission? Yes, there will have to be a MOA signing once na ma-launch ni nato siya. Pero sa karon ang among gikabisihan jud mao ang pag-prepare ani niya tungod kay daghan man kung stakeholders ang ma-involve ni ani niya, and we want to make sure na when we launch it, medyo planchado na, and should there be problems and issues, ato na siyang ma-address.
Mm-mm. How about for other areas in like Central Visayas, Dok? Doon na ba po tagitan-aw, Dok, nga atong gi-citant, Dok, nga pilot areas po for each province here in Central Visayas? Okay. So nakita unom gyud din ha sa ato sa Cebu, no, including the 3 highly urbanized cities. Then we have Malboal, Alcantara, and Naga and Liloan. So muna silang atong ginatan-aw karon aside sa Malboal. Dito kita sa Bohol, nagbisita kita, nakita tulo dito nga na istorya ng mga local chief executives, mawang nasa Ubay, sa Panglao o gatong Antiquera. So, muna sila atong naatuan. Dito sa Kugikan sa Iloilo, no? So, ato po ng pagkatanaon, balikan ko kana sila karong Martes and Miyerkules. Kung kinsa sa isa, ang pwede na nato pilot and then matabangan nato para sa pag-set up ni Ani niya. We are also going to Siquijor and Negor very, very soon. Yes, Dok. Dok, alang sa katong mga LGUs that not familiar, Dok, unsa may day requirements so that they can kining establish their own senior citizen center? Doon na ba may require, Dok, nga specific ang lot area, ang asa gyud siya duol dapit, duol ba dapat sa rural health centers, Dok? Very good question. Kana siya, nakipagpulong taani sa atong mga local chief executives, no? So, wala pa na nako natagsa-tagsa ang uban, pero ato na silang pagabisitahan kung naaman kita requirement ni Ani niya. Ang ikaduha, ang pagkukuhan Ani niya kay ang DPWH, naano na silang building plan, site plan, no? Na-istorya na nato si RD, bahin ni Ani, si regional director nato sa Region 7 sa ato ang DPWH. So, willing sila nga mutapang ni Ani niya, and then nagalabisad kita, no, sa mga congressmen kung asa na bilong ang distrito, na sila kung wala pa di senior citizen center na nagbarog, na kung pwede tagaan nilang pundo. So, kanan siya tanan atong ginahimo karon, and we are hopeful nga everybody will be participative of this tungod para manisakayuan sa ato ang mga older adult population. So, Doc, since it's still ang atong commission, Doc, murag tanaw na ko, Doc, limited pa man ato ang budget. What we can offer ba, Doc, correct me if I'm wrong, is technical assistance, and at the same time siguro, Doc, paghatag og mga ginagmay nga hinabang ato sa atong mga senior citizens once naana ning senior citizens nato nga community care center. Sa karon ang trabaho gyud ni NCSC, no, sa karon is really to provide technical guidance and provide all the needed support sa atong mga LGUs or local chief executives nato para sa atong mga older adult population. Ikaduha, we are also partly lobbying, no, kay part na sa atong trabaho ang sa policy making para mahatagan og added benefits ang atong mga older adult population. Ikatulo, ang kaning gitawag nato nga mga social pension kana sa distribution ng mga pensions, no, or mga monetary or financial assistance, wala pa na siya sa atua, naa pa na siya sa DSWD, and we are looking forward na kung hanay na kaayo and then ready na po ng NCSC mo dawat ni ani nga tumong para kaning distribution of the SOC-10 mahatag sa atua. Then by then kana siya under the na sa atong opisina. Tinuod, Doc. So atong gihinay-hinay po og hikling, Dok, ang maong mga gikinahanglanon alang usab sa atong mga senior citizens, Doc. Doc, may we also get your kuanday, Doc, no reaction kay I understand ang DSWD ni pasaka na sa atong social pension nga madawat sa ato ang mga senior citizens, Doc. May we ask from you, Doc, your comment kalabot ni ini, Doc? Well, yes, actually we are very happy na nahimo na ka ng from 500 to 1,000 para sa atong indigent nga senior citizens. Ang atua lang ni ani niya siguro na mga wala pa bitaw kayo nakasulod sa listahan, no? May na yung mga listahan nga pending sila nga makasulod sila para mapulihan nila katong nawala na. So maybe that one, ginaayos masad na siya sa atong mga kaubanan sa DSWD. They are the experts in that. They have been doing that for a very long time. So muna kami gani nalipay kami nga dito sa Region 6 na istorya namo na hinabi namo si RD, no, sa DSWD. Ug nga na ako sa ato sa Region 7 si RD Lucero. And we are asking them for guidance on the matter. So when the time comes nga it will be transferred to us.
Alright, Pangigala, atong balikan lang si Doc Loreche kay marag naputol atong linya sa komunikasyon, no? But ubay-ubay na ang hatag niyang updates, no? Kalabot sa mga legwork and trabaho sa ato ang commission, atong NCSC mga hinggala. So ato ang balikan karon si Dr. Loreche, kalabot ni atong kuan mahingala no nga Doc, you are working closely gyud no sa ato usab nga mga LGUs so far and sa atong mga national government agencies. So far, Doc, how is the reception sa itong mga LGUs karon nga doon na NCSC, Doc? I am very grateful. I will speak for myself, no? Yes, They Doc. having stayed here in Central Visayas in a pandemic setting, we really had a very good working relationship with our local chief executive. Maingon na ako, no, nga I am very blessed kay every time I would see them and present our programs for cooperation and enhance ang ato ang mga activities. They have been very, very cooperative and very willing, no? And siguro nakita po nila ang panginahanglan nun sa atong older adult population na kani sa dugay nga panahon medyo napabayaan. And we understand, no? Because kung tanaw na to ang DSWD, their hands are very full, their plates is full, no? Na sila gid ang nag-atubang sa tanan nga mga panginahanglan nun sa social aspect sa atong mga katawhan. So with NCSC now, joining hands with DSWD on the social aspect, maybe we can streamline processes and we can further provide all the necessary mga guidance and policies, including help sa ato ang mga older adult population. Alright, Doc. Doc, may we also ask, Doc, doon na ba may mga naka-line up baron nga activities for National Women's Month, Doc, sa atong mga senior citizen, Doc? Karon, we are encouraging atong mga senior citizens nga magparehistro sila na kita website, no, dinha sa NCSC. Importante kaayo ang ato ang gitawag og being counted, no, sa magparehistro sila. Kung dili sila techie, wala sila kapasidad ni ana, pwede ra sa ilang mga OSCA i-manual and then makipag-coordinate kita sa atong mga OSCA para sa ilang registration. Ikaduha, we are on information campaign, no, para mawala ka ng mga fake news, parihaan ng gisulti lagi nila nga kanang bag-o nato karon nga bag-ong balaod nga napirmahan ang centenarian, no, nga octogenarian, nanogenarian nga pag-abutin mo 80, 85, 90, 95 ang usa ka senior citizens makadawat og 10,000 pesos. Abot og 100 years old, 100,000. Wala pa na siya na-signed into law for publication, 15 days. And then, ang implementing rules and regulations, ginahimo ka na, pinamaagi sa pagtrabaho together, no, ni DSWD, NCSC, DICT, and PSA. So, everyone has to be included in the electronic data recording para sila makount sila ni Ana. And hopefully, by next year, kung naanak sa budget niya, mahatagan na ikaw, kung maabot ikaw 80, 85, 90, 95, and of course, pag 100 ka, 100,000. Tinuod, Doc. So, kana, Doc, dako kayo na nga tabang, no? Of course, no, ang information yun, Doc, adto yun mismo kuhaon sa NCSC nga website and at the same time, doon naman mo yung mga Facebook pages, Doc Loreche? Yes, that's correct. We have our own local webpage for our cluster, although there's a national Facebook also na gilaunch ni NCSC, but I believe na ang ato ang local team, no, for my cluster should be more updated ug unsay kalihukan at the local level. Tinuod, Doc. Doc, I won't keep you long day to, Doc, kaya napakaya other meeting. Your message, Doc, sa atong mga tigpaminaw, sila binas sa atong mga senior citizens, Doc, and your parting words at siguro, Doc. Yes. Thank you, Kayo. I always believe na media is our partner and we have seen that, very successfully during a pandemic setting. So karon ako na nawagan sa atong mga senior citizens. I call you older adult population because I'm also part of you. Kung naa ka mo, kung gusto ninyo makihimamat sa amoa, na kita nag-opisina sa IBT building sa Cebu Capitol Ground sa province of Cebu. Kung nakita yung mga pangutana, pwede rin ninyo kami makontact. So we would be willing to answer your question. At hatagan mo na mo mga updates kung nakita yung mga bagong kalihukan. And we hope na we will be able to serve you accordingly. Yes, Doc. Doc Loreche, daghan kayong salamat sa imong oras nga gihatag dinhi sa Radyo Pilipinas Cebu, Doc. Thank you. Maayong buntag sa tanan.
Right, mga higala, inyong dungog si Dr. Mary Jean Loreche, ang currently atong head karon sa atong National Commission of Senior Citizens kon NCSC alang sa Cluster 4 which covers Western and Central Visayas, mga higala. So inyong dungog iyaha nga mga pagpasabot unsa ni ang commission nila, what does it do, and unsa ang mga upcoming nga mga programs and projects on the pipeline, mga higala, alang usab sa ato mga senior citizens, no. And palaran din hisab sa tua sa Cebu, mga higala, nga dunay unom kagitan-aw nila nga mga pilot areas alang usab sa pagpatuman, mga higala, niining ilahang senior citizens, mga higala, nga kining kuan, mga higala, Senior Citizens Community Care Center, mga higala. So matud pa, it's gonna be a one-stop shop, wellness and health. Doon ay pwede pa-check up, doon ay mapatagan ng tambal, and of course siguro upcoming, mga higala, since this is a pilot implementation, ang socialization og inyon man ang mga livelihood programs that is in partnership with our local government units, mga higala. And since, mga higala, gawas pod sa Cebu, mga higala, doon pod sila na istorya, initial talks with 3 other LGUs sa Bohol Province, and bisitaon pa nilang ang sa Negros Oriental and Siquijor, mga higala. As to other nga updates, mga higala, pwede ninyong i-check again ang National Commission of Senior Citizens nga Facebook page nila, pangitaala ang Cluster 4, mga higala, it's already up, mga higala, and gani doon na sila yung mga postings, kalabot ni ini, and of course ang mga happenings with our commission, mga higala, especially din sa Central Visayas, mga higala. So keep posted sa to ang mga senior citizens, sa to mga lolo o mga lola, if di kayo mo techie, or if techie kayo mo, pwede nyo tudluan inyong fellow lolo and lola, mga higala, or inyong mga apo, o patudlo mo unsaon pag kuan, mga higala, navigate ni ini nga Facebook page usab sa atong National Commission of Senior Citizens. And again, atong i-reiterate ang panawagan ni Dr. Loreche that every senior citizens should be counted, mga higala, so magparehistro sila ara sa ilaha usab nga website, but if di sila techie, pwede po sila mabisita sa tagsa ka mga OSCA nga mga offices alang usab, mga higala, nga formally ma-registered sila, mga higala, ug na sila sa database, mga higala. So makato atong unang hugna, mga higala, una ug kaduha naging hugna sa ato ang pagpanag-uban dinhi sa programa Government Online. Atong oras na 9:30 ato sa palabang serial, atong first ug second set sa pahinumdum, mubalik ang atong programa. Sa kanyang pagbisita sa Melbourne para dumalo sa ASEAN Australia Special Summit, unang kinita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Filipino community doon para pasalamatan ang kanilang kontribusyon sa pagpapakilala ng galing ng Pilipino sa buong mundo. The Filipino community's efforts here have significantly enhanced the Philippines' image in Australia. Your hard work, your talent, graciousness, your propensity to support those around you reflect the Filipino character. Ako'y nagpapasalamat sa mga Pinoy na nakatira sa iba't ibang bansa dahil sumikat po ang Pilipinas dahil sa inyo. Kaya in return for all you have given us, this government is committed to improving life and livelihood for every Filipino wherever they may be. Inimbita rin sila ng Pangulo na saksihan ang bagong Pilipinas na siyang magpapakita ng lubos na pagtangkilik ng mga Pilipino sa kapwa Pilipino at Pilipinas. Let us always remember the adage that is true, that home is where the heart is. So cherish your Filipino identity because in that way you remain connected to us, to the Philippines, no matter where you are. Let me invite you again to visit the Philippines soon and see for yourself the new Filipinas, ang bagong Pilipinas. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan.
Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Matag 72 minutos adunay usa ka babae o bata ang biktima sa rape sa Pilipinas. Unsa man ang imong gisuot? Nganong wala man ka ni sukol? Nganong miinuman ka nga pulos lalaki ang imong kuyog? Hinumdumi ang sexual violence mamahimong mahitabo sa bisan kinsa